Oy, good evening. Manihapon tanyo guys, manihapon. Natay tinula nga manok native guys. Aray. Ang ganahan kini nanin dapit sa paa gani. Paghuman sa paa kan dapit sa pinaka kuan jud ni sa sinita tuhod gani. Mo jud ni akong pang kuan guys. Aram to. Apay usa ni. Duha guni siya ka paa. Allah, kanawa naman ang usa ka kuan. Ang usa ka tuhod. Hello, nawa ang usa ka tuhod. Man au dara. Ay, duha ka tuhod ako guys. Mura na ko Human, napatay paklay. Manganta. Mangaon. Uy, shout out to sa atong mga followers ha. Murag tagsa na kay ko magkuan. Tagsa na kay ko mag sana mag-video. Okay, busy guys biyahe. Native na naman ko sila niya. Kamunggayan gani. Nya. Kamunggayan tapos gibutangan og kanang duwaw. Aw siya. Dili duwaw, sangig. Humot kay guys. Human natay paklay. Paklay nga lamian kayo. Paklay ba nga pinahubas ba? Sarapis. Manapon ta niyo, managdag na po mo sa inyong kanon ha. Iba na niro nagbihay pa. Ako sayo ko magrahe ron. Yan guys ba? Ada bisa tuhod. Mereka ada main ugat-ugat. Picture dia muka picture. Sabaw pa lang, ulam na. Di na kaya utasan ka sa kay marag. Masig naglaway na atong mga followers. Tagsarap ako magkuan. Thank you so much. God bless you all.